patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Rise and shine mga kapuso! Welcome sa GMA Regional TV Live laing adlaw sa atong pagpanag-uban hinaot nga andam na mo sa laing adlaw mga kapuso sa atong trabaho, eskwela, negosyo ug uban pang mga gimbuhaton ug hinaot nga hapsay ra unya ang dagan sa inyong adlaw. Kumusta partner Cecil? Maayo Ranex, ikaw kumusta ka? Okay kayo? Maayong buntag kanimo kapuso Miko and maayong buntag sa ato ang mga kapuso dinhi sa Central Visayas ug sa Eastern Visayas. Nang hinaot kami mga kapuso that all of you are in good health and in good shape. Ilabi na nga this is another morning to be grateful. Busa, let's start our day mga kapuso. Kay karong taon akong mahinabi si kapuso actor Carl Aquino ug sayranta ang iyang mga kasinatian. Dihang miapil siya sa artista search dinhi sa GMA ang Starstruck. Ug karong taon atong mahinabi ang usa ka bul-anong musikero nga magpakita kanato sa kahanas niya sa instrumento nga ukulele. Samtang makauban sa nato laing proud bisdak banda ni sila mga kapuso gitawag og emping pasigarbo sa puno ni sila sa ilang iconic nga kanta karong taon-taon. Samtang sa atong nasayod ka ba segment sa ang pinaka karong adlaw. Ang Rafflesia Arnoldi ang nabantog nga labing dakong buwak sa tibuok kalibutan. Kini mao matang sa buwak kasagaran makita sa kalasangan sa nasod sa Indonesia ug sa ubang bahin sa Asia. Mamahimo kini nga mudako ngadto sa 3 ka tiil hangtod sa 5 ka tiil ug dunay gibug-aton nga 15 pounds. Usa ka parasitic plant kini nga mutubo duol sa lain nga tanom ubakha sa mga ugat sa kahoy aron manguha og nutrients. Bisan pa man sa katahom niini, gihulagway sa mga eksperto nga isog kaayo ang baho niini. Karon biz talk na ta ni partner Cecil kay makauban niya si kapuso Carl Aquino. Usa sa mga Starstruck hopefuls ni atong season 7 ug naila sa iyahang dance moves. Atong ilailahon karong buntaga si kapuso artist Carl Aquino. Maayong buntag Carl and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa inyong lahat, sa mga taga Cebu. Hello po sa inyong lahat and maraming salamat po GMA Regional TV Live for having me today. At maraming salamat din dahil makakasama ka namin this morning. Kumusta ka na, Carl? Kumusta yung naging first month of the year for you? Ito, okay naman po. I'm happy and hoping na mas maging okay itong 2021 nating lahat. Totoo talaga. We're all hoping for a better 2021. Pero this morning, throwback muna tayo during 2019 when you joined Starstruck Season 7. Do you consider ba joining Starstruck as one of the biggest decision that you ever made? Opo, kasi Starstruck isa sa mga kumbaga malaking competition, artist search kumbaga. So, kung mapabilang ka bilang Final 14, malaking na po yun, malaking bagay na po sa akin. Pero pag-usapan natin yung mga challenges that you went through noong Starstruck. Ano talaga yung mga pinaka-tumatak na challenge? And of course, ano din yung mga comments from the judges na talagang tumatak sa'yo? Mga acting po namin, kasi sobrang hirap din ako noon. Kumbaga, parang hindi ko kasi forte yung pag-arte. So, nahirapan po talaga ako sa part na yun. And then, ayun, mga advice po ng mga judges sa akin na, ayun nga, talagang i-workout ko yung acting ko kung gusto ko talaga yung pag-arte. Pero of course, maraming humahanga talaga, Carl, ha, sa husay mo sa pagsasayaw. What motivates you to continue to improve on your dancing skills, even your TikTok videos? Masaya ako na nakakakita ako ng mga taong napapasaya ko
Dahil sa pagsasayaw ko, pagti-TikTok ko, and then nakakabasa ko ng mga magagandang comment, yun yung nagmo-motivate sa akin para ituloy ko lang kung ano yung ginagawa ko. May mga fellow Kapuso dancers and artists ka ba that you look up to? Yes po, sila Mark Heras, Trevor Cruz, and po, yung mga, mga idol ko po sa GMA. Oo naman, mga idol sa dance floor. At sana din, masundan mo din yung mga career moves Opo. nila. Opo. And going back naman sa aktingan, may mga dream roles ka ba, Carl, na gusto mong gampanan? Kontrabida po, para maiba naman. Kasi parang more on, madami na po kasi, di ba, mga naging bida, ganyan. Ako gusto ko po maging kontrabida na. And dito naman, Carl, sa portion na ito, we want to get to know you better. So we'd like to know your favorites, mga favorites ni Carl. Umpisahan natin sa first question. What's your favorite Sige dance po. song na pampa-energy talaga sa'yo as you start your day? Yung sa mga TikTok, yung mga sinasayaw ko sa TikTok, and pa yung mga favorite ko, as in. Kasi kumbaga hindi lang isa ang dami kasi. How about your favorite Opo. morning drink? Mahilig po ako sa kape. Ito, last one. What's your favorite part about show business? Yung tipong nakakasalamuha ko po yung mga sumusuporta sa amin. And of course, please thank your fans and your followers, and please invite everyone to catch you sa All Out Sundays. Sa lahat po ng mga taga Cebu, maraming salamat din sa panonood ngayon. Iniimbitahan ko kayo na i-follow ako sa aking social media accounts, IG, Twitter, and TikTok. Just type at carlacino_316 na yan po. Maraming salamat. Maraming salamat din, Carl. It has been so fun talking to you this morning. Daghang salamat. Maraming salamat din, GMA Regional TV Live, for having me today. Maraming salamat po. And that was Carl Aquino, mga kapuso, at ang iunya siya sa mga umaabot niyang mga proyekto dinhi sa GMA Network. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Nasayod ba mo nga karong adlaw World Play Your Ukulele Day kuno? Nasayod ba taning tanan mga kapuso? O karong buntaga mga subay ni ini makauba nato kini usa ka musikero, bulano ni siya mga kapuso nga bansay gyud kaayo sa iyang pag-perform, pagtugtog ning maong instrumento. Baybay na sa siya og mga kanta nga natagik mao nga makauba nato siya. Proud Bisdak, Joseph Gara. Good morning, Sir Joseph. Yes, good morning. Sir Nick, salamat for inviting us here. Daghan kayong salamat, sir, for joining us this morning. Ilado na kay kasir, ikaw aning nagpausog yun kining mga children's song, mga kanta nga pambata, mga lullaby, kaniadto nga mga binisaya, nga imog yung tugtugon o imog yung awiton. Yes, kay sa ako nag-giingon, mo na yung mga og karon pa mo na pop song nako sa una, kay mao man ay kasagaran tikanta nako, tikanta sa mga silingan, sa akong lola, sa akong lolo. Kini mong pagkat-on sa pagtugtog ini nga instrumento, sir, kano sa ka nagsugod ini? Well, nagsugod ko ani when I was second year high school. First nako nga attempt to write a song was originally from my self-driver ito nako. So wala gatudlo, wala pa yung coach nako. So ako lang dito. And that was a competition sa among church. Kanyo kuan sir, ma-cite nimo ang kalainan, diferensya bali sa ukulele o sa uban nga mga string instruments like guitar, for example? Well, ako ang ako lang masulti siguro when it comes to ukulele, the emotion it brings to the listener, lahi ra gyud kaayo siya kay more light, and then it brings joy to the performer and to the listener self. So mao na siya akong ma-feel whenever I play ukulele. Daghan nag-ingon sir nga kini makadungog ka nga magtukar ini nga instrumento, mura kag dad-on ang huni sa nature.
Yes, Or parihar pa sa imo. closely connected siya sa nature. In fact, bisag unsa nga ma-play nimo with piano or guitar or any other instrument, that's also doable with ukulele. Because I understand siya like labi na diya sa Bohol na mga grupo pod nga kanang mao say gamiton nga mga instrumento, mga grupos kabataan nga mga performers. Mm-mm. Usually gigamit ni siya sa mga schools, no? Na say mga ensemble diri nga gasugod og form sa mga school. So hopefully mo na siya sugod na nga ma-educate atong mga kabataan nga dili lang gitara or dili lang electric guitar or acoustic guitar or keyboard nga atong pwede nga ma-play. In fact, pwede nato ma-play ang ukulele, ang bandurria, ang kulintang, bamboo kulintang. Pwede nato na siya associate or isagol nga element sa ato mga pop music karon. For example, balay ni Mayang, di ba mura ta og nakwan kay hala ukulele lagi siya nindot di ay siya. So that's one thing nga murag nakapapukaw nato nga ang ukulele di ay nindot kayo nga instrumento. Naghisgot naman yung taga-ganihan si Joseph about kining mga children's songs o mga lullabies nga you grew up with. Pwede ba may mga sa nimo og sample karong buntaga? Actually, this is one of my advocacies, no? Na as much as possible we use lullabies, mga nursery rhymes nga Bisaya for our kids pod. Kay dili sad maayo nga English ra ginamawhan sa mga bata nga malimtan na nila ang mga songs nga Bisaya. In fact, maglisod silang istorya in Bisaya. So I'm hopeful nga kuan sa deep end ma-realize sa dila nga we need to produce more Bisaya children's song. So this is one of my song ako ma-share. Hinday kalachuchi, may langgam tamsi, unsay balhibo, asulog berde, yawhi kalimti, ang baryo dinhi, daghang dalaga, saray gwapa. Yay! Pagkanindot, so refreshing to hear these songs. So, murag ka-remember ko sir sa mga huni kani adto sir nga murag kantahan mi na pero ako kasag-og yun mo ang konjud nung ko ano. Sir Joseph, sa mga gusto nga mo atang sa imong musika sir, where can they catch you sir, imong mga fans or mga followers? Guys, na ako'y newest single na ko. It's available on Spotify and YouTube. It's song called Dulo or End. Dulo. Tagalog ni siya nga kanta na ko. And yes, please do support me. And also, live ko perme sa Sessions live app ni siya nga for musicians. So, nako diha. Mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga. Hopefully kana nga music is i-root gina nato kung asa tagikan, no? It's okay to copy I mean, it's okay to be influenced by other, idols, especially mga artists nga mga maayo. It's okay, pero we always have to combine it with who we are. Alright, thank you so much sa pagpaambit sa imong talento kanamo karong buntaga sa inyo mga kapuso. Joseph Gara. Salamat, Sir Joseph. Salamat po kaayo. God bless. Balik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Musika naman yun atong gihisgutan. Kaganiha pa, padayon na nato mga kapuso. Karong buntaga, atong ilailahon ni mga miyembro sa usa ka sikat nga Bisaya nga banda Emping. Doon na sila'y kung mahinumduman niyo mga kapuso, iconic nga kanta nga Chinita kaniadto nga hangtod karon. Pamilyar gihapon kaayo alang sa atong mga batan-on. Unsa may gikabisihan sab nila karong panahon na makauban nato gikan sila sa Talisay City ang Team Emping. Good morning. Good morning. Thank you so much. Wow. Pagkanindot sa atong kabuntagon. Sir Emping, magsugod man jud ko nimo kay named after you man nga banda. Nganong Emping man? Ganahan lang ko kay at least kung biyaan ko nila, pabilin nga po lang Emping ang pangalan.
Dili ka po siya mawala. Nagtukod ko banda nga, Emping lang ang pangalan, 2013. Pero dili pa sila akong membro, kato pa si Ryan, si Manny, si Aying, ug si... Yeah, sila tulo, kami upat. Then, moto siya, pag 2018, muna na ako mga membro karon ang akong all-star nga bandmates. Ila-ila ta sir, unsa man eh, from left to right ta lang. Nya unsay instrumento pod nga imong gi-play? I'm Sean, percussionist. I'm Gigi, bassist. And I'm RJ, the keyboardist. And June, drummer. RJ, kumusta ma'am? How does it feel to be part of the band? So happy I have new family. Mhm. The youngest of the family. Kaya, pinagaputo na mo sa yan. Oh, oho. Ikaw ang how old are you day, ma'am? 22. Oh, wow, very Ma'am Gigi, ikaw ma'am, doon na nakailaing banda nga gisakupan ka ni adto. Naas, sir. Oo. Green Berries, a all-girl band. Mhm. Pero kanang ko, wala na meron din na active. Mhm. Na-disband na siya unya karon of course with Emping na. Oo. Sir Jun, ikaw, di ba giingon sir nga so pamaagi karon kung magtrabaho mo, mag-compose og kanta so kasagaran magsugod pag virtual lang sa ipadala ninyo ang file, paminawon. Ikaw isip drummer sir unsa man ni ka lisod kumpara sa kaniadto nga magtapok lang mo sa usa ka lugar, sa usa ka studio. May concert, naghatag niya sa songs ni Imping, nagtukos akong drum set, nakitaan ako mga styles sa drums, saan ako pag mga fills o mga rolls sa mga drums o magtod ko ha, ako rin pa padumog ni Imping, ang mga anak ko, makauhin ko sa kit. Sir Sean, unsa may gikabisihan ninyo ron? Amoy mga online nga mga gigs. Yes, sir. Yes, sir. Uh-huh. Sa Feb 14, may online concert. February 14, Sir Emping, adlaw man na sa gugma, pero nganong titulan man ninyo para sa mga sawi. May sawi pa siya, number one. Kay Kuan Magod, you know, pag Pinoy, duharap gina siya ka klase, basta kuan, ako sa gugma-gugma, nasakitan ka or in love ka, pero kabaw ko, bisa nagka-pandemic karon daghan hirap nasakitan, di ba? So, muna nga, ang dedikasyon natin nga concert para sa mga nasakitan sa gugma. Di na mo palabyon ang kahigayunan karong buntaga, iconic naman yun ning Chinita. Pwede ba mohangyo may nga inyong i-perform alang sa atong mga viewers nga nagtanaw karon. Saya kong laway, tunog sa mata mong managwahay. In love ko sa kasbito nga chineta, kay indot siya mo forma. Labi na kung mo smile pa sa ako. Thank you so much. Sir Emping, multi-talented naman gyud mo tanan, labi na ikaw ang nangulo ani nga grupo, ani nga banda. Base sab sa amo kunong panukiduki sa among research, kabalo kuno kay ka, antigo kuno kay sab kay kang mukanta og lain sab nga pinulungan. Korean pananglit. Pwede ba ka sir? Among pasampulon karong buntaga. Loving you, it's not pretending. I promise the universe not to lie. Your warning. Wow. Pagkanindo. To cap this off, in behalf sa grupo, mensahe ni mo sir sa atong mga nagtanaw karon kini mga aspiring musicians, mga fans, mga followers ninyong grupo ha. Paday lang, asa ka malipay. Unya, sa tanang ni suporta na mo, hinaot pa nga suportahan pa ninyo sa mga umaabot na mo mga bagong kanta, Tagalog, may English, may Bisaya, may Ininsi. So, please support Team Emping, Kanunay, then GM7. Daghang salamat sa opportunity nga magka-promote me, may interview ninyo. So, happy Valentine's Day. Daghang kayong salamat. We had fun
talking to all of you. Salamat, Emping, o God bless. Thank you, Sir Nick. Thank you, Sir Nick. God bless. Good morning! Thank you. Good morning. Sa BizTalk, nakauban nato itong kapuso nga produkto sa Starstruck si Carl Aquino nga sa pagkakaroon. Padayon nga mipalambo sa iyang talento, labi na gyud sa pagsayaw. Nakauban sa natong makapuso ang musician gikan sa Bohol nga si Joseph Gara kung giunsa niya paggamit sa instrumento nga ukulele, labi na niyang tinguha sa pag-promote sa mga kinaraan, mga Bisayang kanta, kining mga pambata, mga awit. Ug sa katapusan, nakauban nato ang grupong Emping. Bisaya ni sila nga banda kung yun sa nila pagpalambo sa ilang kahibaw o pag-entertain sa mga audience nilang dinhi sa Visayas, lakip na sa tibok nasod. Pagkanindot o pagka-talented sa itong mga guests karon sila nga murag of course, mangandoy na lang tanga. Takabalo sa tanilang mga ilang mga instrumento, ilang talento sila, no? Mao, sana all na ay talent sa Oo. pag-awit o syempre sa mga musical instruments usab. Pero sa mga sama nato, nga iguro maminaw. Dakong pasalamat sa ilahang musika, sa ilahang talento nga gi-share ka nato. Appreciate man kita sila. Of course, dili sa bista kung saan asa sila maabot, no? Di pa si garbong nila ang gigikanan. Sakto jud na. Ilabi na nga music is therapy, ilabi na rong panahon na. Busa mga kapuso, we would like to leave you with these words of inspiration alang karong buntaga. When I hear music, I fear no danger. I am invulnerable. I see no foe. I am related to the earliest of times and to the latest. By Henry David Thoreau, usa ka American poet. Sa mga gusto mo preview pagbalik ng mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa kapuso sa mga official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Nagkating salamat sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Mag-uban gihapon ta og mga adlaw mga kapuso alang sa dugang pang makalingaw nga mga impormasyon dinhilang sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe. Kapuso.